Wala lagi kay binigas hindi lagi ron. Wala ko na maligya oy. Lugi gihapon ako negosyo. Inyo lang gihapon kuwaon. Tara na ko baligya inigula klase. Basta ako check mo, bayad ko si mo at ano na ko mga gastusin mo. Naginit tayong ganit, pakapinan gin ako. Inumoy. Bawa ba kayo kamot ha? Ay, sa para ay magstira karon. Pero lain pa yato. Kanang magunsa dita karon wala pa tay klase ba ya? Kani wala gani klase unsa ka buhato na to no? Kay Tao no. kato ni Agi, gipahakotan ni Sir og sagbot. Karon ka unsa ka ha? Yat tanawa yat oh. Hindi na pasimo simulubot sing na unsa man ka? Ay wala. Ayaw pa. Ay away pa. Atwa. Oh, tanawa. Na, go. Dago sa dugutin niyo, ma'am. Taraw, good. Kunalat Oh, ka. sige, tama na. Tanawa na to ta basi natin klase karon basi magpita karon ba? Mag-play sa mag-exercise ano? Ana, paspas ko. Tara. Kita, uy. Paspas ko. Tanawa na tagal sa mustalin. Bobo. Yati mo yung ikatawan. Ako pa niya nagkuhan sa balon. Ano magbalon man sa drang, alisod man nakalutan. Buko makaitoy pasabot ni Cheng ba katong balo na buburot ba mulupad siya ba? Balon. Di mo nakadaog sa kuha, bugo yung kay ka ba? Tama, di mo na nakadaog di Ay na lang para di siya masakitan. Magkwanta ato pangagan tapos kwanta pala buhangan para paghulog niya ato taburo pa. Yati ka timong buwang kaboy pakuhay mo kong ilubong. Hindi mo lang ilubong ka nga buhi mangkot pagbangag pagbangag na nasulod balik ang balas pag istorya no hello lumuiko ba. May pali mo diri tabangi ko ninyo. Tara. Ay ati, imbes na inyo kitang inyo manungog itiwasan. Bangon. Sakita uy. Tinog. Inanya na po pagpira po rin. Pinto Ikaw pa'y tabangan, ikaw pa'y masuko. Asa mo padulong, asa rin mo padulong. Ayaw na na, Chik. Tawa na. Unsa naman ka? Bato may eskulan. Ha mo ato kag eskwelahan nga awar ko na imong suto mura magsinina sa pang bear brand. Hinaway pa na yung taas ng sugar. Ikaw man, namurakag naman yung kortina. Ayaw mo pag-away ba? Kaning tabangin na lang ko ninyo, bi. Ha? O sa tabangan? Tabangi ko ninyo. Tanawa. Asa mo kayong tanaw? Ching na dito, ah. Ay, kato. Kita mo na, Chik. Naghilo. Kato. Asan? Saan tas tag-iya ba? Asan na? Okay. Kanaw ka ng hilo, hilo. Nagbunga, uy. Tabangi ko ninyo, mga makakuha anak, para makakaunta, makakwarta ba dyan? Tama yung plano ng Dito mo sa eskwelahan? Di sa tamo surod yung eskwelahan. Sige, ayaw sa eskwela, maugapon, wato'y klaro atong maestro. Aslong! Aslong kayo ang naong sa maestro, no? Pero karang lansonis, tamis kayo na, Ching! Hindi ko mukha na. Ay, siya, ayaw ba kayo masakpan ito ba? Ikaw, hindi bilang masakpan ito ba? Ikaw rin yung dahilan. Tara, tabangin ko ninyo, mangwatan nyo yung sunis. Saan mo ito napagkuha, Mr. Lim? Sus, nangutan na pa yung ka sa kuha mo na magdikawatan hit. Ilong dia, marabang kang dikasa ka, malanggiti ba ka? Ilong dia, taas kay sugar! Ay, lagi mong sakit ba kayo masakpan ta ba? Anta ba? Ani na lang. Sige. Sa kaon na to na it. Tabangin ko ninyo. Tepa. Kita may musaka. Ako na lang. Katong ko na. Katong. Saka sing nga, saka sing. Kami na pantay. Tanaw ra mit sing mabay. Pas lang. Maluhay ko sa lansunis. Ahon wala man. Ahon? Ha? Kaya lagi na. Sige na saka na. Ay, di lang kayo. Muli na ko ay. Ay. Amo sa kayo. Bangat. Ilim mo no? Ilang na o? Tani mo tingay. Cheng imulo mo tanawa.
Tagam, iyong tawo muli na ko. Bangon, Peter. Ako na isa ka. Bangon, bukatan mo eh. Bangon ba? Bangon na. Sakpan mo. Tabagan ko po yan. Sige na. Bangon. Bukata po na niyo. Agay! Sakpan dito. Uy, uwa ituli. Grabe ni Chimbong ate. Uy, nadadatugan akong Tiyan, uy! nadatugan akong bukton na na. Saon man niya. Tanora gud sa kamera kay lisod kayo sig adjust. Saon man ni pagsaka ha. Ay, what if magsungay na lang ta? Bitaw tama. Sa masong ayon. Ay, sungaya ko! Sungaya. Kami, Matagal kami. nadatugan naman Ate ka. ganin mo. Ikaw pag yung sungayon. Ano na? Ikaw chick. Sungay ka. Sakwa, Chick. sungaya ko. Ikaw puyit. Sungay ka sa kuha. Oh, sige. Ha, usay. Sungayon ni mo si. Sige na. Ikaw. Sige na. Sungaya si Ching. Ay, dali. Dali. Ching mo sungayon ni mo. Ay, sungay. Sige na, masaktan. Sige na, masaktan. Sige na. Sakpan sa giyas. Ay! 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 Nagkakamay ka! Kami. Natin pa. Asa mo to sila padulong? Galas ka to nalagan. Hoy, Ching! Balik mo dire! Balik taw. Balik. Hoy, dali mo diri pa para makakuha na taon sa. Hoy, tayo papi. Nakaduha may gisungay. Dapat tara, mali. Dapat ikaw sungay diri bi. Ay, ano ba? Sige. Hoy, ay mo lang gisungay. Ano mo dai? Mali. Unsa di ay? Dapat diri. Ayaw, ikaw! Sungay. Ana mo sakti. Kabukat ay. Kabukat kayo. Ayaw. Di ba kaya? Dali, sungay. Sige. Ay, pa. Oh, mali. Bugatan ni we. Bugatan pun mali. Mr. Lim, imo takuko. Ha? Ano ma? Hiyate. Pau kay mo Ano tayo. Para makakuha ta. Kita mo na. Oh, sa Muhay! Kita mo na. Oh, manabay ta. Tara. Ay! Ano na kan? ha? Ngano man? Unsa man? Nakakita ka to. Tara, labay. Kani ako ah. Tara, labay ta. Kani ako ilabay. Ay, atulon ako na. Kani, Sharo pa ni. Alin mo din mga classmate. Kani, nanam jud tay mga langalabay ha. Dapat tarungon ninyo giguha. Uskan ninyo labay kay para mga tagak jud tanan. Ako una. Ako una ha. Pagti kamay ka. Charo di ka maigo. Tingnan ka jud na igo. Nga, di mo. Sunod. Go. Ikaw. Sige, labay. Na, otro mampugka ba nga. Kupi. Tarungan. Na. Kayo pag ginuang. Abot to eh. Ikaw. Sige nga itong pag-asa. Ako ang pag-asa ng bayan! Dako kay kaglawa, sinay kay kaglabay. Usika na bin, may chance. Wala ka na chance. May chance na, wala may chance. Tara oy, mangulita, grabe. Sa 5 kalabayan mo dyan, naigo. Kaya nga no? Ay, si Sir. Naigo si Sir. Tama din, may boom!